mayong adlaw mga bata. Atong katunan nga kabahin sa gidaghanon sa mga butang nga dili mausab bisan og mabalhin ang pagkahimutang o arrangement niini. Sa dili pa lantawa og iha pa ang mosunod nga butang. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Pila ka bula tanan? Sakto. Adunay napulo ka bula. Karon lantawa ang kabahin sa gidaghanon sa set sa butang nga magpabilin nga parehas bisan pa og mausab ang arrangement o pagkahimutang niini. Adunay 5 ka pato. Galinya ang pagkabutang o arrangement nila. Ako sila nga bungkagon. Ang gidaghanon magpabilin nga parehas. 5 lang gihapon kini bisan na usob ang arrangement o pagkabutang niini. Aduna ako'y apple, tulo kini ka buok. Magpabilin kini nga tulo bisan giusob ang arrangement o pagkabutang niini. Gidaghanon dili mausab bisan imong giusab ang arrangement o pagkabutang niini tungod kay kini wala nakuhaan ug wala pod na dugangan. Unom ka saging. Nagpabilin kini nga unom bisan og nausob ang arrangement o pagkahimutang niini. Nagtawa kini pulo ka lapis. Pabilin kini nga napulo bisan na usop ang forma o arrangement niini. Ang maong butang ay inyong nakita adunay parehas nga gidaghanon bisan laylahi ang pagka-arrange o pagkahimutang niini. Hangtod sa sunod mga bata. Daghang salamat!